18 ka mga mobile markets ang ikatak ng ipakatap sa Dakbayan, Sugbo. Samtang mga barangay nagbutang og temporaryong tabuanan o merkado aron madili magka-problema ang mga lulupyo pagpalit og pagkaon silang lugar. Ani ang report. Sa Capitol site, ang kanhi duha ka adlaw nga tabo gihimo ng inadlaw sa pagkakaron. Inay mo ato pas carbon, dinhi na lang mamalit ang mga tao, ilabi na nga wa usay kasakyan nga public transportation. Doon nalay gamayng tubo sa presyo tungod kay nihit ang supply apan okay lang sa mga tao basta dili mahasol. Gibutangan lang og straw aron layo ra ang mga tao ngadto sa mga tindero. Daktor man ang kanang mga kuan. Mga sakyanan ba labi na karon nato sa probinsya. Stricto lang kay si Green go. So kay magpalusot na rin. Amo ma'am, okay ra ang presyo diri? Okay ra? Okay sa diri? Palitan mo? Kaduha ba ko? Samtang gipadayag ni Junel Matugina, ang market administrator nga mupalihok sila og 18 ka mga mobile market aron dunay kapalitan ang katawhan sa Dakbayan. Presyong carbon gihapon ang ipatuman. Ready na to siya. We are just waiting for the instruction of the task force. Kay they are on the field and kay bawo sila kung unsa ang mga areas nga mas kinahanglan gyud ang mga mobile markets nato. Tumong sa mobile market nga dili na kaayo magdasok ang mga tao sa carbon kay mas gihigpitan ang paglimit sa mga tao mosulod. 70% na lang sa mga nanindas carbon ang ni sugakod tungod kay gamay raman usab ang mga tao nga mangumpra. We are not discouraging people to go in pero ato yun na siyang ilimit lang ang number of people for us to strictly implement and observe the social distancing. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.